Untang pugson og abli sa acting mayor ang opisina sa suspenso nga mayor sa lungsod sa Dumanog aron sa pagsusi sa giingon nga gitaguan nga anomalyan ini. Apan suspended mayor Nelson Garcia mipadayag nga wa siya gitaguan og transparent ang iyang pamunuan. King Perez ug Ilimi. Plano unta ni acting mayor Efren Hica nga ablihan ang opisina sa nasuspenso nga mayor sa Dumanog Nelson Garcia. Buot unta niyang kuhaon ng wala gi-turnover nga mga kinarton nga tambal o uban pang mga gamit sulod sa opisina. Apan napakya si Hica human giingnan sa sekretary kag gihatag ang mga yawi sa mayor's office kang Garcia. 5 times to text niya to open the one. I think di siya gano'n mag-istorya na ako. O gusto mo, tawagan na to sa mayor. Supervise lang ko para walay gubot nga may tabo ba. Depende na niya sir kaya pero og ilang pugson sir murag lahi na po sigurong istorya. So natahap si Hica nga adunay gross employee si Garcia sa munisipyo. Matud niya giswelduhan ni Garcia ang gi-appoint ka sangguniang bayan secretary. Magdawat kuno kini og 14,000 pesos matag buwan sukad gipili ni atong Hunyo hangtod sa pagkasuspenso ni Garcia. Nadawat niya sa agari, na-appeal sa payroll na tiyatagan niya sa Emilio sa Manila. Ang paghatag niya data, wala sini ma-appropriatan o budget. Mupasaka usab og sumbong kalapasan sa anti-graft law ug falsification of documents. Batok ang Garcia ngadto sa ombudsman kabahin sa 34 million megadome project ni Garcia. Mahimuha na kay ang ako ang role na ko pag inspection naman sa class dito ng project construction management pura man consultancy fee another entity mo undertake na ang purpose ini is to check kung ang contractor ini bisubay ba sa program of works. Kunya ang contractor dili licensed engineer nanghuam lang og license ni gamit lang og kumpanya name og usa ka kumpanya lab engineering unya di day siya appeal ni anang maong kumpanya. Sa phone interview sa News 5 anda matubangon ni Garcia ang planong pagpasaka og kaso ni Hica batok kaniya. Okay, may welcome kay ko na. Everything is transparent na sa munisipyo. Wa mo tago. Nag-agree na natin ang process. King Perez, News 5. Halos madugta na ang usa ka dolphin nga napalgan sa Balbayon duol sa usa ka resort sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Wa pa basuta sa veterinaryong misusi sa mga mananap kung unsay hinungdan sa kamatayon niini. Chiki Barrio Sugilimi. Daplin ining pribadong resort sa sitio Dapdap, Barangay Mactan sa siyudad sa Lapu-Lapu, napalgang patay kining usa ka dolphin. Gani, di na maitsura ang dagway ini. Si Ray Justo, kinsa naligo og dagat kagahapon sa hapon, mo'y usa sa nakakita sa dolphin nga gianod. kaning dolphin. So daan na siya nga ring yung naglutaw-lutaw kay high tide man gahapon sa space. So diri gini siya patay na pag dunsal niya nga rin. Niabot ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources uban ang Senro Lapu-Lapu. Anaa na sa state of decomposition ang maong dolphin nga dunay gitas-on nga 2.5 meters. Nagtuo ang Senro nga di kinigikan sa Lapu-Lapu ug napadpad lang kini. Lain lugar outside na din sa Lapu-Lapu kay murang di man kini siya common nga isda niya. Probably dito ni sa laing lugar na dagsa lang diri tapitan na. Di pa makasulti ang veterinarian nga misusi sa dolphin kung unsay hinungdan sa kamatayon ini apan usa sa posibilidad maong kainit sa panahon karon. So it could be the dynamite fishing, it could be nasakit gud siya, naa siya viral infection or bacterial infection. It could be due sa init, kang sobra ka init na expose siya dugay nga panahon so mag-slough off yun na. So kay halos madugta na ang mananap, maglisod na ang veterinaryo sa pagkuha og sample specimen aron masuta unta kung doon na ba kini sakit. Hinuon girekomendar sa BFAR nga ilubong na kini aron kung doon naman gani kini sakit, di na kini makatakod sa ubang hayop labi na sa tao. Kung labi nagdamatay na yung advantage of decomposition is to lubong, no? O para dili bakatag sa iro, dili sa dugo kog langaw of which wata kahibaw nga naa siya sakit and ma-transfer to humans.
Gipasusi ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radaza ang posibilidad nga biktima sa illegal nga nanagat sa maong lugar ang maong dolphin. Wa kayo ko'y nadawat na, but because of this nga mga nadunggan nato in some municipalities and cities, so I think we have to check ours. Jinky Bargio, Miss 5. Giingong drug den sa Dumanhog gironda sa mga sakop sa PDEA 7 uban ang mga pulis sa lungsod. Nasayran nga ang nanag-iya sa mga balay mao ang market administrator sa maong munisipyo, King Perez ug Limi. Pinasikat sa search warrant nga gitugot ni RTC 7 Branch 19 Judge Wilfredo Navarro na tigayo ng pagpangronda sa mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 uban ng mga sakop sa kapulisan sa Dumanhog sa usa ka panimay sa Barangay Cogon nga gingong gipanag-iya sa market administrator sa maong lungsod. Nakuha sud sa mga panimay kining 20 ka medium size sachet sa shabu nga mobaluro gibana-banang 300,000 pesos. Drug paraphernalia ug duha ka kalibre 40 nga pistola nga dunay mga bala. Unom ngadto sa 8 ka buwan gimonitor sa PDEA ang kalihukan sa maong dapit. Gisikop si Jose Perfecto Amadora, 60 anyos ang market administrator sa Dumanhog. Kinsa mao giingong na nag-iya sa maong drug den. Uban ang katabang ini nga si Lover John Castro, 20 anyos. Naatlan sa maong pagpangronda ang tulo ka lalaki nga silang Michael Piega, Ronilo Megiso ug Emilio Sabino. Ako tinuod, sulti ko. Wala po ko gamit. Padong pa ko. Pero nga naman gusto ta ka magamit pa. Huwag tang sasakwan. Tapos ano na. Way magtuo nga adunay kalihukan sa gidiling droga sa hilit nga dapit diri sa Barangay Cogon lungsod sa Dumanhog. Apan tungod kay usa kini ka kalibunan. Daling matago kining drug den nga giingong himuan sa mga illegal nga kalihukan sa drogas. Ang drug din nila natakatago sa damuhan, mataas, malalim, may mga early warning device na kung hindi ka sanay, hindi ka membro, hindi ka makarating doon. Sama sa usa ka ordinaryo lang ang maong dapit. Muagi pa kaining ad sa baboy ug tangkal sa manok. Usa pa ang nahimutangan sa drug den. Nasayran nga adunay 4 ka mga payag sa maong dapit nga naglakip ini ang usa ka treehouse. Gimakak ni Amadora ang tanang pasangil. Ganiwa kuno siya nasayod sa mong drug den ug wasab niya ang kuna nga iyang luna nga duol sa iyang panimay. Dugang niini nga biktima siya sa gihimong pamulitika ni Vice Mayor Efren Hica kinsa nahimong acting mayor human gisuspenso si Mayor Nelson Garcia. Kaalyado ni Amadora si Garcia nga kaatbang ni Hica sa politika. Sana tanan dili gina ang ako namo na ingon igo ra jud crossfire nila sa Garcia ug Hica. Hilig na siya armas kay shooter man siya. Pero kibaw ko, ang kining tawhana, sa public knowledge, kibaw ang atong tanan mga kaigsuonan sa Dumanhog, ang kining tawhana, nagnegosyo ni ining lagi, inadili ka to. That I do not know. That is why I informed the mayor na I'm very sorry sa inyo po lahat dito sa Dumanhog na we did this. King Perez, News 5. Wa na kayo mainiti ang mga nagparehistro sa COMELEC sa Dakbayan sa Sugbo karong adlaw tungod sa mga tent nga gipahimutang sa gawa sa COMELEC kung ikumpara kagahapon. Apan sa Dakbayan sa Talisay nakasinati og kalangay ang mga nagparehistro. Gawas nga gubaon ng ilang computer unit kung sabkunot silang tao nga magdumala sa registration. Nasayran nga kagahapon, dulan lang sa usa ka gatos ang ilang nahikutar. Naginaot ang COMELEC Talisay nga unta madungagan silang tao ingon man makabaton og tarong nga computer unit alang sa nagpadayong COMELEC registration nga mulanat og kapin usa ka tuig. Mao mo gina usual gid nga tanan gid siguro nga kuan, mao gina usual gid nga reklamo way klaro. Tanan mo question sila sa among sistema then ug sila sa among part dili gid sila maka kuan nga di sa lalim kay gamay ra gid ang among manpower. O pa kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Martes, Mayo 7, tuig 2014. Kini si Frank Malidong Chip. Mga istorya nga di ilang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod lang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kilabaw pa sa balita, Aksyon!